Matod pa ni ma'am, dol, padayon. Ayaw paminaw sa libak sa uban. Actually ma'am, you telling true. Kaya diri man gud sa kalibutan, kumupokus sa mga ginaistorya sa ubang tao. Mahimura na silang babag sa mga pangandoy nimo sa imong kinabuhi. Kay kana sila kutob ra na sa pagpandaot sa imuha. Diri sa Pilipinas, mubuhat kag maayo, mubuhat kag daotan, naagid na sila ikasulti sa imuha. Mubuhat kag maayo, batuhong kag dili maayo na mga istorya. Mubuhat kag daotan, samot nga naa sila ikasulti sa imuha. Ug sa kung gusto nimo nga maabot ang imong mga pangandoy sa imong kinabuhi, you need to focus to your goal. Pasagdi na sila. Ang importante, bahala kung sa mga pandaot nga ilang ginaistorya sa imuha, buhat ug maayong kabubuton. Kapatid, lakaw sa imong dalan nga walay baruganan nga imong gitamakan.